Gabii, maayong gabii, Mr. De La Cruz. Maayong gabii ya, Bro Dante. Maayong gabii. Maayong gabii. Gabii. Unsay kuan nimo? Sekta nimo, Mr. De La Cruz? SDA na siya, bro. Ah, SDA, SDA. Unsa man eh kanang reform or kuan, reform or general conference? Ambot asa ni sakop ng SDA. Ah, ako lang ikuha general conference. Ah, Ah, general conference. Okay. Sige. So unsa may imong concern na, Mr. De La Cruz? Di lang ko magsulti, magkuan si magbro kay di mata pa pagtuo. So Mr. De La Cruz na ako ang Ah, dili kita, bro, Sige, kay sige. di man ta pero pagtuo. Oh, mao gyud, Ay, mao gyud kay naminaw kanang ko inyong sa pagtuo. topic niyo gon, may tungod tos baboy god. Ah, di pa. Kay kanang inyong pagtuo man gud gi tukod man gud ng Ellen G. White, ya kining ano kag Kristo man. So man nagdigit ta pa pagtuo. Sige, atong isgutan ni kay si Kristo makay gatukod Ah, na sige. ninyo. Adi, dili ka ha, mao gyud nagtukod. Lain ang si Kristo ka ha, mao gyud nagtukod. Ah, mao Sige, mao gyud sige. siya. Mao lagi. Panaghap man gud na. No, yun. Kuan man gud na. Ah, bro, stalwart, kuan man gud na. Gitawag na siya fallacy of suppressing the facts. Buti pa sabot naa ni mga standing facts tungod kay wa ka kauyon, di ka motuo. Oh, so ang standing facts man gud, muuyon kag sa dili kay naa naman ang mga ebidensya, naa naman ang mga kamatuoran, muuyon kag sa dili magpabili ng kamatuoran. Correct. Oh, tama. Sige. Unsay concern? Ana lang ko'y pangutana. Sige, bro, unsa ba yung pangutana, igsoon? Ah, di nandiyan tayo igsoon kung si Brad RG pa. Mister na lang. Bro, bisag mayon mo nga Oo. dili magsuon, bro, bro magyapo itawag ninyo. Ah, Mister Dili, na lang gani. Mister lang ako ah. Inalan lang nga Mr. Ako. amigo. Ay Amigo, ina amigo. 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 Migo, Amigo, sige, sa amigo. pangutana. Sige. Ah, sige. Sige, pangutana, amigo. Pangutana. May tungod ni ining baboy ba? Ah, Kanang gisugo niya sa mga Hudyo. Di ba? Gisugo man niya sa mga Hudyo sa. Kung Yeah, dili siya problema. Hudyo, pwede rang mukaon ani. Kay wa Kaya ang masugo. gisugo Pwede ani mo mga kaon, Hudyo pwede. man. Eh, pwede mo kaon, pwede po dili. O nga no, sa mga istorya may klaro, pwede mo kaon, pwede dili. Kung Dili, ano, ayaw, dili, ayaw. Pag mayong gani, tawag anang wala gani gisugo, pwede kang mukaon, pwede po kang dili mo kaon. Labi na kung naa kay hypertension. Okay. Sige ko no. Sige, next question. Nganong sa katarongan, nganong gisugo ang mga Hudyo? Ah, sige, tubaga, bro, Salward, tubaga. Ah, klaro man na diha sa Levitico 11:1. Oh, wala ka kabasa na Mr. Lagi ang pangutana unsay katarongan nganong gigikan sila. Mr. De La Cruz, Mr. De La Cruz, samtang mo tubag kung basin pwede, maminaw ka sa tubag kay naminaw man mismo pangutana. So dapat pagtubag, maminaw pug ka sa tubag ha. Ah, sige sir, bro, Salward, proceed. Unsay katarungan? Kaklaro anang Levitico 11 bersikulo 1 nga nag-ingon ang Ginoo nga sultihan ang mga Israelita nga dili pagkaon ni anang mga mananap nga mahugaw. Kay ngano man diha sa 45:46 sa Levitico, ingon diha sa 45, "Kay ako mo ang Ginoo nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimong inyong Dios, busa pagbalaan kamo kay ako balaan man. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap og sa mga langgam og sa mga tanang binuhat nga nagalihok sa katubigan og nagkamang sa yuta." Ug mao ni ang hinungdan, gusto sa Ginoo nga magbalaan sila ang kanang katawhan sa Israel kay ang Dios balaan man. Ug moadto ka didto sa kanang mga tradisyon sa mga Hudiyo, tun-an gud na nimo ang kanang nganong di sila mokaog baboy. Tungod kay sa pagtagawas nila sa Ehipto, pila ka tuig ang ilang panaw sa disyerto, dili gusto ang Ginoo nga daghag mamatay sa ilaha tungod sa high blood sa baboy. So mao na nga gidilian ang mga Israelita ni ana kay grabe mang panaw nila sa Ehipto nya init kayo nya mukaon pag baboy, mataas gyud ang ilahang kuan kanang gitawag og Pressure sa dugo ba kumbaga. Oo. Kanang gitawag og kanang high blood nila ha, blood pressure. Mataas gyud ang ilang dugo di Na ako sila kamatay dito sa disyerto. Naaday mabasa nga gididaan sila kay high blood sila. Oh, Dili man tanan mabasa sa Biblia, bro. Imo gani pangalan di nabasa sa Biblia. Unsa biya ka? Dili ba kay imbes nisulti ka ana, gisulti gina sa Biblia kay nisulti man ka. Ah, so bro, Stalwart. So ang mahitabo di ay Mr. ano, amigo De La Cruz, kung imong gisulti dapat nakasulat yun sa Biblia. Oh. Mo ba ni punto nimo? Ano ba? Ayaw sulti o mo ba? Walay sulat kay Pangutana man ka na mong gisulti, batayan nimo na imong Unsa gisulti pud o ang amigo, unsa pud ang sita sa Biblia, kapitulo ug bersikulo nga tawag ining ang mga Pilipino apil sa pagdili sa pagkaon sa karnes baboy? Kay imo man nagilitok. Dili ako'y nangutana, kamo may nag-open Di. pangutana, ako'y mangutana, ay mo pangutana nako kay Counter question Ako may magud ni. gipangutana, ako may interview ninyo. Oo, kabalo ko. Pero Ako interview counter ha, kay question magud ni. ako ba nga Tipa. lagi Counter question magud ni. Ang buti pasabot, ikaw nga tawag ani nangutana, amo lagi klaro kung mao ba gyud na imong baruganan. Ako mo kay gilitok dapat Dili. nakasulat. Ani Kay man dili man na mo among baruganan. Ang among baruganan mo bitag gi-explain na mo sa imuha. Gikuha ang tawag ining biblical background ng iyang exegesis. Ngano man kay sa among pagtuo dili man wala man mi pagtuo nga sula escritura. So mo nang ako giklaro sa imuha. Ako giklaro sa imuha unsa ba gyud na subot pasabot di ay kana pag-ingon nga nimo nga apil ang tawag anak Pilipino. Nakasulat pud na sa Biblia. Sige, next Dili question. ba kana? Next question. Dili. Musulti gani mo, ay magsulti nga wala diha kay bantayan Ay, ba mo wrong, sa inyong wrong, tunada. wrong. Magsulti Wrong, wala diha. mali. Wala sa Biblia, wala kay mabasa sa Biblia kapitulo ug bersikulo na basta musulti ka kinahanglan nakasulat. Wala kay mabasa. Huna-huna Dili ninyo na. kay ang akong pangutana, unsay katarongan nganong gidid-an silag baboy? Ay, di. Wala lagi problema sa imong pangutana. Gidid-an kay high blood. Tipa. Nya. Tipa. Wala lagi problema sa imong pangutana. Ang punto man gud yun na ang basis ba sa tubag. So mo na akong gigupod sa imuha. Kay gusto nimo ipabasa sa Biblia nga wala man na sa Biblia. Nga niing mo si Kristo, even ang mga apostol kaniadtong mga propeta, nga kung manubag ka kinahanglan mabasa sa Biblia, wala man na sa Biblia. Imagination ra man ninyo na. Oh, so sige, Dili, bro, Stalwart, mapatid ko Di tubag. Okay. Pangutana otro. Ay kung pangutana kay kung may interview ninyo kay ako'y pangutana di man ko mangutana ninyo. Rhetorical question na eh. Rhetorical question. Buti pasabot, amo lagi confirm ang imuhang tawag ining baruganan kay kasi di ka mag-abot. Mabot na ganin, nagitubag ka abot tradisyon. Nya ingon Dili. mo mabasa. Di kita Matubag man mag-abot. Kay ako. gusto mo nimo mabasa. O gasunod mo yung sakto matubag ninyo dayon ay naunsa man. Dili, Ako'y dili. pangutana di ko Natubag na pangutana gani ka. ninyo ba? Dili. Mali ka. Dali na ka ito bago nang imuhang tawag anang pangutana pero ayaw migpakanta anang inyong pagtulunan nga porque kay among gilitok mabasa gyud letra por letra sulod sa Biblia, imagination ninyo na. So ayaw Wala man migpakanta ana kay Katoliko man mi, Wala subot pasabot among tubagon ang maong pangutana based sa pangunahuna ug tudlo sa Iglesia Katolika. So ayaw kong pasudla, ayaw mi pasudla ng imong letra por letra mabasa. Wala man sa Biblia. Sige bro, Stalwart, tubaga Wala ang man pangutana, ko kasulod isumpayan na ko pangutana. pagani ko nya Kanina. nagpasulod na noon ko noon sa mangka. Kanang Dili. pangutana wa man nagpasulod. Dugay jud ka kasabot ba? Di pa. Nganong Mister, gidid-an sila? Lagi Mr. De La Cruz, dugay ka kasabot ba? Gipasabot ta ka, ayaw mi pakan-a anang imuhang pagtulunan nga kung mo kay gilitok mabasa sa Biblia, eh wrong man na, dili na mo'y among pagtuo. Dili mi mukaon na ning ingon anang klaseng tawag ining argumento nga wa na mo dili amo ang pagtuo. So kung imuha mi pangutanon, ayaw migbuti sa amo ang itubag sa imuha based sa amo ang pagtuo. Kay pagtuo man amo ni. Di ba? Tig pangutana lang man ka. So ayaw migbuta og buti unsa nga mo ang ihatag nga ebidensya. Except lang siguro kung nagdipati ta. Di ba? Oh. So, bro, Wala ko Stalwart, magbuot pareho ninyo. ko ba, Stalwart? Eh, tubag. Wala ko mag Sige, ninyo. pangutana, bro. Kanang pangutana wala man nagbuot. Dili. Kada din giingon nimo. Pangutana. Eh, di ba? Karongan nganong gidid-an sila. Di ba, Mr. Dali Mr. De La Cruz, murag wa ka magbuot niya. Wala ka magbuot niya ganina ingon nimo dapat mabasa. Ay gibutan mi nimo. Oh, natural. Alala mo So, tubag ka wala mabasa na imong Oh, tanawa, ingon ka. Ingon ka. Oh, tanawa. Unsa man pud sita sa Biblia diya kinahanglan kung motubag ka mabasa. Taga isa kong sitas para tubagon ka na magbabasa. Imbis nagsulti ka na, Unsang sita? mabasa na imong Ah, di ba, gisulti. di ba? Di, tagae kong sitas, tagae mig sitas sa Biblia, Nga basta mo tubag ka, kinahanglan na ay sitas. Sige be, unsa sitas na? Kaya para magtugos mig hatag din mong sitas. Sige. Gina kang ay kong pangutana kay ako nag-interview ninyo na unsa man Dili, tawo. dili, Maayo dili, kay kang sitas, nangutana pa gani ko kung say katarungan. Pangitaan ako Di, ng sitas. wa jud Unsa man ka di ka katubag? Mr. Villacruz, wa jud ka kaapas ba? Wa jud ka kaapas sa mo ang tubag ba? Ang gusto man gud nimo kinahanglan ipabasa. So mo nang gipangutana kanamo kay dili man na mo'y among pagtuo nga sola escritura. Correct. Amo ang Oh. pagtuo, Biblia, tradisyon, kasaysayan, diya na mo i-explain ang pagtuo. Karon, ingon man ka nga kinahanglan mabasa. O sige, magpugos bighatag og mabasa kung tagaan mi nimong sitas nga niingon ang Dios, si Kristo, ang mga apostol, na maingon sila nga kapag mutudlo ka kinahanglan mabasa sa Biblia. Unsang sitas na? Wala. Sangit Ay na. ko lagi interview ha kay mao pa gan pangutana na ako pati na kanaganag istorya pa Problema. sin di ka katubag sa pangutana. Dili ay gitubag ka Moana wa ka na lang lang ka. kauyon. Dili oy. Gitubag ka wa ka lang kauyon. Dili, no. Gitubag ka, gitubag na gani ka. Anong gitubag sila na ka. ng katarungan? Tubag. Di, gitubag na gani ka, di ba? Gitubag na ka. Pero ayaw lang ni tawag anang ayaw na ipakaon imo ang pagtulunan sa mua nga mabasa kay dili na mo'y among pagtulunan. So i-correct lang ka na mo daan ha, dili na mo'y among pagtulunan. So ang amo ang tawag kaning tubag based na sa among pagtulunan, dili based sa inyo ang pagtulunan. So kung gusto nimo nga ipakaon na nimo na imo ang pagtuo sa mua nga mabasa, tagai unay mig sitas nga niingon ang mga apostol, niingon ang Daang Testamento nga kung mutubag mo na ay sitas. O sige. Kung naa kay malatag ana o mapugos kay hatag. Ako ko'y problema ana mohatag kon dili ako nangutana. Ako may nangutana ninyo, dili man kamo. Gaya kasabot nimo eh. Gaya kasabot. Tubag. Ayon sa kong pangutana ng bayan si Mr. Kristo. Mr. Sige. Dante. Usbo na akong Mr. pangutana Dante. nako. Gitubag naman ka ganina. Sige. Gitubag ka pinasikat sa Biblia, gitubag pug ka pinasikat sa tradisyon sa mga Hudiyo. Oh. Oh, gitubag na ka duha ang tubag namo, di lang ka mo dawat kay gusto nimo isulod mi anang imong pagtulun-an nga nawala na kadimao. Oh, sige. Pangutana sunod. Okay. Na ang tubag nimo ganiha dunay usa ako nabantayan nga insakto. Pero imo lang gipakapinan, ayaw pakapini ang tubag kay di man gid mabasa ng uban nimong tubag Adi, ayaw sa ko. manatong giingon Eh, nga. kay ako may nagtubag. Gididaan sila kay hablaron. Eh, ayaw lagi. Hablaron sila Eh, kay pangutana eh, bro, ko kay bersikulo. Mr. De La Cruz. Pabato giklaro na ko siya mga kaganina. Akanang imuha tawag anong barugan na kinahanglan mabasa gyud. Ana gyud ipakaon lagi sa mua. Kay dili na mo'y among pagtuo except lang siguro kung naa kay malatag na sitas nga nagtudlo ang Biblia na kung motubag ka kinahanglan mabasa. So kana continue bro, Stalwart. Okay, may gabi diha kang kuan, PG Kisho Talaba og Friendly Di kay Bro RG, salamat no. Mangayo pud kog pasalamat sa imo Bro RG sa imong kaalam nga gi-share kang PG. Luoy kayo in taon si to sa Badista perti luoya oy sa debate ni Las Plaza. Kapila gyud niya gapait oy. Kapila gyud niya gidinay ang maong pangutana mahitungod sa kadtong kuan ellipsis no. Wa gyud siya. Dili is nakasulod. Salamat Bro RG sa imong kaalam nga gi-share sa amo ang kauban dinhi sa Jinsan. No, thank you kayo. Tinabangay lang gud ta bro, tinabangay lang gud ta. Malagi. Mr. Dante, So, sige, continue. Pangutana na. Pangutana ko. Ang unang katarungan nimo, gididaan sila kay sila katawan sa Dios. Unya ang Dios balaan, sila magbalaan pod. Gisugot sila kay katawan sa Dios. No. Ikaw, wa kay apel sa pagtumang kay dili ka katawan sa Dios, sakto dili. Non sequitur. Bro Stalwart, non sequitur, ilad na eh. Ilad. Ilad na. Wa man mi ni apel, wa man mi niingon nga wa mi apel. Ayaw mig butang-butangig. Presumption man ang imuhang pangutana. Ani man gud bro. Ang iyang tawag ini kuan. Versikulo 44, 45. Tepa, Mr. De La Cruz, tepa, patubagas ako. 44, basa. Patubagas ako. Gibasa ba nimo ganiya? Tepa, patubagas ako. Ang iyong magong tawag anang pangutana, gitawag na siya fallacy of accent. Ang word man good na katawhan sa Dios, Dili na pareho nga kahulugan sama sa pangunahuna sa mga Hudyo o pangunahuna sa mga Kristiyanos. Ang katawan sa Dios sa Old Testament, wala pa na Kristo. So kung iapil dito sa katawan sa Dios nga wala pa Kristo, ay mao na gingon nga ilad lagi. Kami nahimo ni katawan sa Dios tungod ni Kristo. Oh, mo na nga dili mo makatawan sa Dios. Wrong, ilad na eh. Nya ang mga ilad ang yawa ra baya. Na. Apil ni 1844, apil ni siya. Delikado. Oh, accept na. Dili matubag kung pangutana. Palasyos Dili to gani, matubag ilad kung gani. No. Ilad gani. Sa ilad. Ah, Ilad to, ilad. Ilad. Kanang katawan sa Dios giimong gilitok Nagbasa asa mo na na kang refer. tugon, o niya. Di pa. Asa na refer daan Tanon mo tugon sa o sa akong bagong pangutana. tugon? Inom mong ilad. Di pa, di ilad nga eh, ilad. It is a fallacy of accent. Illogical na. Oh, sa may ilad Makuha na. ka na. Oh, katong gingon ako yung ganap, a fallacy of accent. O pag kasabot po siguro ay. Tuba galang. Niya na Tubag naman na ko nimo ganit nga. Ang uniyo gididaan sila kay tao sa Ginoo, katawan sa Dios. Ang mga langyaw kay di katawan sa Dios, wala sila di pwede sila mukaon. Accent Ingon ko lagi, nimo accent sakto ni lagi. Dili. Di pa, accent lagi, accent. Ang first premise nimo is it is fallacy of accent. Dapat imong giklaro nga kanang word katawan sa Dios na it refers only to the Jewish people. Wala ko tinapa mga Kristiyano ang nga panahon. Kana nga panahon sa pagsugo, wala ko may Kristiyano ala aron ingon nimong apil sa katawan sa Dios. Sa panahon ni Kristo, kisay katuban ni Kristo mga Hudiyo o mga langyaw? Okay. Kasi katubang ni Ginoong Kristo? Oh, ang Oh, pinakauna ang mga Hudiyo niya pagkauman oh, ang pinakauna mga Hudiyo langyaw siyang gikatubang ato? Wala. Paminawas ako. Okay. So ang iyang tawagan ng katubang ato pinakauna mga Hudyo. Nya gipalakaw ni mga apostol gipadto niya sa mga langyaw. Di mao lagi na si Kristo ba akong gipanguta gikuan nimo? Kana Ito ba ganito ka? Nakatubang ba siya og mga hintil o wala? Okay, tubag. Sa una lagi akong giingon, pinakaunang giatubang niya mga Hudyo. Pagkahuman gisugo niya mga apostol nga ipatubang ko mga hintil. Okay. Naghimo ba siya balaod para sa mga Hudyo? Kay ang Hudyo human naman balaore? Wala. Wala siya naghimo og tawag ining balaod pero gi-correct niya ang pagsabot sa balaod sa mga Hudyo. Okay. Kay wala man siya manghimog balaod sa mga Hudyo. Wala siya balaod di ay pag-abot niya, wala na siya gihatag nga mga balaod. Naisumpay akong giingon, gi-correct niya. Ay, Giunsa gikuha akong tubag. Gi-correct niya katong balaod sa mga Hudyo dili na aplikable sa iyang panahon. San Marcos Kapitulo 7 versikulo 14 hangtod 15. Di, unsa mang mabalaora nga sa una gisugo karon. Nagsugo siya nga ang baboy pwede na ipakaon kay literal to sa una nga mo ni makaon ninyo karon. Tagay kog bersikulo nagsugo si Kristo nga kini makaon na ninyo kaniadto dili. General lang yang gihatag San Marcos 7:14-15. General lang yang gihatag San Marcos 7:14-15. Nya kuno ang Marcos City. San Marcos Kapitulo 7:14-15. Mr. De La Cruz. Basaha ko no, suda Ayaw ko no, kalimte. bersikulo 1 Asa, ko no, Mr. De La Marcos City. Cruz. Mr. De La Cruz, ayaw kalimte nga dili lang baboy ang gidili sa mga SDA. Nganong mo stick man kas baboy nga daghan magidili ninyo. Mao na nga matod pa ni Bro RJ nga general ang giingon ni Kristo sa Marcos. Daghan tinuod pero daghan lagi pero paminaw sa baboy may gisgutan nato. Gawa sa baboy. General ganyan kung giingon no. Sige. Basahan ko no ang Marcos City sugda sa general gani. General gani akong giingon no, general term ang gigamit. Na ang makahugaw sa tao dili katong musulod, kundi katong mugawa sa iyang bakba. Oh, klaro ana. Nya nidugang pa gyud diha ang manunulat. Ang manunulat nidugang pa gyud. Baboy ba gyud na? Ang manunulat pwede basahon ninyo ang istorya gikan sa bersikulo 1. Paminaw sa. Kay gipaminawan man kanamo. Nidugang pa gyud ang manunulat nga pwede na yung kanon ang mga pagkaon. Nidugang ang manunulat ana. So si kuan no. Good evening di ay kay Bro Regitan na pareho mong Bro RJ no. KCC Fire Brigade Jinsan. Galing 911 lang ni si Bro RJ. 911. Di Falcon, ako Falcon Fire, Falcon Fire. Falcon, sorry. Falcon Fire Department Falcon Fire. Ani si Bro Arnie. Ah. Thank you, Bro Reggie, sa pagtan-aw. Oh, amping diha. Continue. Okay. Continue, Padayon, continue, bro. bro. Continue, bro. Ah, sige. So, Pwede ba sa Ang atong ninyo gibuhat- ang ato alang sa ang gipakong. uluhan sa Kapitulo 7 unsay unang bersikulo paingon sa unahan aron masabtan nato kanang pag-ingon ni Kristo ngay magasulod Lagi. Mahugaw. Sige, gipakong lang kanamo kanang imuhang tawag anang style nga mabasa, mabasa. So amo ala nang tawag anang giklaro kay dili magud lagi ang amo ng pagtuo. O sige, stick ta karon sa San Marcos Kapitulo 7. O sige, palihog na ko Uluhan. Bro, stalwart. Bersikulo 1. Kanang giingon niyang uluhan. O kanang giingon nga uluhan din ha, apil na as pasunahon na nimo sa nakasulat sa Biblia ha. Kanang gisulti ni Kristo ang uluhan. Sige. Uluhan ha, Marcos 7. Sige, tanaw tong Marcos 7. Marcos 7. Ah. Ingon sa din asa may basahon ane? Sugda sa uno, abot sa unahan. Atong sabto na. O Asa na apil Diba, ba diba, tanda diba? boy ana. Mura mag kanang tigpangutan lang kanya, manugo na kag basahon na mo. Kayugo-yugoon mo nimo. Digo. Yugo-yugoon mo kay gawin. Biblia dire. 7:14, 7:14, 15. Basahon. Kanan lang ang basahon. Sige. Ah. Atong Dili, basahon dili. ang uluhan. Sugda sa bersikulo 1. Loud sa maka Sugda sa pertitaasa uno ani aron ikaw na masabtan lay ang basa. ibang istorya. Ikaw na lay Ikaw na lay basa. basa. Hindi naman taasa ani. Ang punto sa pangutana nimo, ang punto nga pangutana ba mo ipangutana dili kay imo ko pabasa. Imo na ko nimong reader. Oh, dili magkatigbasa nimo. Gamit og bersikulo, wala nyo sabta ang tibok istorya. Sabta sa tibok istorya og baboy ba na? Dili, dili. Ihatag lagi imong punto. Ihatag imong punto ba? Ihatag imong punto ba? Ihatag imong punto nga nang ipabasa nimo ang bersikulo 1. Sige be. Dili, akong ipabasa og ang istorya nagisgot ba nga ipakaon ang baboy unsay sinugdanan sa istorya ngano nakasulti si Kristo nga walay mahugaw nga sulod kun dili ang naggawas. Di man nimo masabtan siguro Basta kung kanang giingon. sugdan ang Tanang musulod sa baba ba? Mabagi ulman. Migo, migo, migo. Kanang giingon tanang musulod sa baba ba? Kana bang amigo? Kana bang karne sa baboy di ba na musulod sa baba? Ah. Musulod lagi sa baba basta pagkaon Oo, wala wala, problema. wala. Pagkaon may gisgutan ana. O pagka Ano kung ang baboy Ya, mo pili di mo na ng pwede baboy makaon? pagkaon. Di ba? Kung ang baboy adobohon, di na makaon? Dili. Ang tanang mananap pwede kaonon mabitaw ningon ang Ginoo nga Pwede sa na panahon ikaonon sa di ay. Hudiyo nga. Pwede na Muna ikaonon. kaonon ninyo, Sige, sige. kini ayaw. Nganong niingon siyang ayaw? Di pa. Kaya pwede Ayaw, kaonon di, sa di, dili wala, pagkaon. wala, giingon din na natawag anang nga ayaw. Wala giingon din na ang tanan good, giingon tanan. Tama tanan nga way labot. Oo. Ay nalang. Oh. Ako Sige, be, may naman basa, yung tanan bro, nga way sa labot. Marcos City, bro. O na. Be, baboy Sige, ba sige, gini? una, sige, be. Sige. Sige. Basa ha. Wa Sige, ko nang nang baboy sabi. lagi, be. Giingon lagi nga ang tanang musulod. Gahi agi sabton oy. Sige, sige. Ikaw no. Sige, basa, basa. Okay. Marcos Kapitulo 7. Okay. Ang uluhan nag-ingon, ang mga Parisiyo og pila sa mga magtutudlos balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong sila kang Hesus. Og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Ah, muna nabantayan nila. Ang mga tinun-an ni Ginoo Hesus nabantayan sa mga Parisiyo nga nangaon og nga hugaw og kamot. Wala sila kabantay nga nangaon silang hugaw sama sa baboy. Ang ilang nabantay nangaon silang hugaw og kamot. Eh, sa diretsyo ba? Dili ang ilang Diretsyo na ikaon ba sa hugaw. explain naman hinuong ka. Wala Diretsyo ba Sakto sa ka kay. basa magbasa? Ang inyo nahuna god, nagkaon man basa. ning baboy god. Ah, no. No, dili na mo yung mga huna, imo na mga huna. Kaon na, mo man Ang inyo giingon, pagsabot. tipa, mura magtawag ang imuhang. Ang giingon din na ang tanang musulod. Ha? Ang tanang musulod sa baba. Kanang kamot nga tawag anang wala nga gihugasan. Musulod din na sa baba. Ay, ay. Hugaw man na pwede man no ipasulod god. No. Pero Pero parang ay, mga ay, ay. Hudyo, So mga sige mo na sa Kristo, ang tanang musulod sa baba, makaon dili. Ay, wala ko'y problema ana, pero ang uluhan sa istorya kung sa sinugdanan ngano nakasulti si Kristo ana. Katong gitawag og giingon nga mosunod sa baba. Aron ka kasabot. Tipa. Aron kasabot nato ni. Mo gani pasabton gani ta. Ngano man kay imo man ang palusot eh. Palusot nimo nang San Marcos sa 7:1 eh. Sugdon gani nato sa 7 aron sabton nato ni, dili kay muputo basa kag putol. No. Palusot nimo na eh, palusot una ha. San Marcos kapitulo 7 versikulo 1. Refer na dito sa tawag ng wala paghugas kamot. Pero ipaminaw sa lagi. Paminaw sa. Oh, pag-abot sa San Marcos 7:14, wala naggisgot na og tawag ang nagpaghugas kamot. Naggisgot na nagpagkaon. Remember nga ang gisulti na pagkaon nga mahugaw. Unya ang baboy minor premise giilala nga mahugaw sa ilang panahon. Sa so, ang gingon ni Kristo, ang musulod sa baba dili na mo ay makapahugaw sa tao. So wala na maggisgot og paghugas kamot. Diba? Ikaw may mga nakasabot anang San Marcos 7:1 ah. Ay mo man mingya ko sa Mr. De La Cruz, kadali lang. Kadali lang kay usara ka bersikulo, taas man ang istorya. Bro, imo man mingya akusahan nga mobasa mi putol. Ngano ba kanang pagbasa ninyo sa Levitico? Di ba putol pod? Putol pod na inyong pagbasa diha. Putol man ninyo nagbasa sabto nimo. Kay sama man nag usa ka sulat. Dili kay basa ra kang baba, kay pauyon sa imong una. Basa. Sige. Istorya aron sabton. Ato siyang tawag ka na pasagdan nga mobasa ang kauman pag mutubag pud mihilom ka pud ha. Sige. Pasagdan ka na mo nga mobasa San Marcos kapitulo 7. Sige. Ya, antod 14:15 kay gusto mo gid basa diretso ha. Ayaw nagtawag ka ng explain pa kay mobasa ra man ka. Oh, sige basa. Basa ha, ayaw explain. Ayaw explain. Basa yun. Oh, natural may explain ko kay pasabot po na ako ni akong nasabtan sa inyo ha. Ug di mo mooyon, di ako ilabot. So kung ma-explain ka karon, so subject ka na mo nga pangutanon. Kung mag-explain ka gud. Oh, mooyon ko. Kami mangutana. Basta kami sige. Mangutana. Sige. Good. Sige. Sige. Indot. Abi kay gipasulod unya ang gisulti ra ba dinha pagkaon ang gisgutan. Basa na. Basa. Ayon din he. Ang mga Parisiyo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Hinumdumi nga ang ilang gikatubang puro sila Hudiyo ha, walay Hentil. Nya unsay kini mga Hudiyo, wa gini kakaog baboy sila kay mga Hudiyo god. Ano una sabto nato. Oh, wala sila makapanghunaw sumala sa paaging gitudlo sa mga Parisiyo. Ang iyang nabantayan nga nangaon silang wala manghinaw. Oh, ning gawas mo tungkol sa kauban nimo. Wala, nara ko diri. Sige, continue. Sige lang. Sige lang. Okay. Tawag nila nga. Continue. Nangaon sila nga hugaw og kamot. Mo nay topic sa ilang giistoryahan, dili kay nangaon og hugaw. Wala na sila mga hugaw nga hayop. Kay imo sabton nga mga Hudiyo na sila. Munay giingon ako nimo, mubasa gani ka, imong hunaon unsay uluhan sa istorya, asa ga istoryahanay, kinsay ga istoryahanay. Oh, munay bantayan po nimo. Yeah. Inudumi so, mga Hudiyo ni sila tanan ha. Di pa mangutana ko. Gani ko kabasa gani. Basa na gani explain na gani ka. Ang ato ang tawagan ng paguman ng explain. Ato aning usa-usahon. Atong usa-usahon ning bersikulo 1 og tawag kining dos nga imong gibasa. Ato aning usa-usahon kay para at least nangaon silang hugaw og kamot. Mo ilang bantayan. Lagi nangaon lagi nga hugaw og kamot. Kaysa nakabantay mga Parisiyo nga mga himantayon. Kining tawag ini kining mga gingon nimo mga Parisiyo nga mga tawag ining himantayon, naa sila giilang mahugaw nga pagkaon sakto? Gabantay ni sila anang manap mga mahugaw kay balaon na sa mga Hudiyo ila nang gisunod na sila mga mahugaw kay mga Hudiyo so, sila tanan. So pareha mong pagtuo aning mga Hudiyo nga mga himantayon. Dili wala ko ingon namantay ko ninyo kay dili maayo nang pagpamantay pero ang uluhan sa istorya mo atong kayon wala ko namantay. Ayaw sa tawag sa ako ah. Dili sa gibasa nimo sa San Marcos 7:1-2. Ingon pa nimo nga kanang giingon din na nang himantay din na mga Hudiyo. Sumala pa nimo og admitido pud ka kanang mga Hudiyo ha, mga himantayon na kay naapod sa nagisunod nga bawal sa pagkaon og matawag ini mga mahugaw. Di ba mo man isulti mo ganina? Dili. Kinaiyas mga Hudiyo nga di sila mga hugaw kay balaod nas mga Hudiyo. Pero ang giingon Lagi, nila lagi, nako, lagi, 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 ang lagi, ilang lagi, lagi, lagi. pagkahimantayon, paminaw sa ang ilang pagkahimantayon nga nakit-an nila ang mga tinun-an ng Ginoong Hesus nga nangaon og hugaw. Ah, lagi, lagi, lagi ba? Ingon gani ka ganina nga mga himantayon sila. Di ba? Nangaon Ingon lagi sila ni mga og himantayon hugaw. Lagi sila. Mr. De La Oh, Cruz. lagi. Oh. Ingon lagi ni mga himantayon sila kay naa sila giilang mga mahugaw nga mga pagkaon. Mao nang himantay sila. Ilang Nga, ikaw ginabantayan, pagkaon, dili mahugaw ang gikaon, nangaon sila hugaw kamot. Lagi, lagi, oh, dili lang may akong question, dili lang may akong pangutana. Kaya naa man sila tawag anang balaod nga bawal dapat tawag ina dapat maghugas og kamot. So katong mga tinun-an niya hugaw kamot. Nga naa pod sila giila pod nga mga pagkaon nga mga mahugaw. Katong giingon nimo nga mga himantayon nga mga Hudiyo. So akong pangutana, kay naa man pod kay giilang mahugaw nga pagkaon, pareha mo pagtuo ng mga himantayon nga Hudiyo. Dili. Ang balaod sa ilahang giilang mahugaw nga dili Tumagalan katong ko, baboy, di, pero walay tumagalan balaod ko, ang di, Dios nila nga Tumagalan ako. ngaon sila nga kinahanglan Ah, ang tao sala. Mr. De La Wala Cruz. wala nang balaoran Mr. nila. De La Cruz, tubaga ko, Mr. De La Cruz, tubaga ko. Katigulangan, Tubaga ko, wala na talaga. silang todo. Tubaga gani ko ba? Kini mga Hudiyo nga giingon nimo nga tawag kini mga himantayon, naa ni sila gidili nga mga pagkaon nga di nila kaunon. Kay kana pa nga panahon sumala pa nimo, wala siya tawag anang kung sa kuan pa ba, wala sila nagakaon og mga giilan nilang mahugaw. So karon na akong pangutana, so nag-ila man man po may giila nga mga pagkaon nga mga mahugaw, so pareha mo pagtuoan ng mga Hudiyo nga himantayon sa panahon sa nagtudlo atong Ginoong Kristo. Aw, ayaw sa ko pangutana ana kay ato pa maning husayon ni Marcos City. Kay giingon ka nga naa po mi gila. Wa mi kaila sa kalingon, Biblia ra Dili na may ako. Basihan pa na pa ni. At ato Oh, ang pero giusa-usa pangutana ko kini liwanag po, komentaryo hindi. Naman ka sa Pero uno kini dos. Marcos City kay mo may Diba? giingon nimo nga Di pa. Paminaw sa. Dili na may akong pangutana eh. Di ba mo ganin sabot na ganina kung unsay akong pangutana mutubag ka. So gigamit man nimo ang San Marcos City 1 Di, 2 pangutana ka na para ko, pagligan pagani nimo ko sa magbasa Kapitulo ni 15. atong Di gisulatan pa naman sa lagi, di, nag-explain naman gud ka. Bersikulo. Para dili madaghan ang atong kuan ba? Para dili madaghan ang atong ang kuan ba? Nakasugod ka na. Nakasugod ka na. Gi-explain na ba to nimo ang Ako 1 abuton 2? To abot sa imong gisulti Di ba? sa bersikulo 14 akong abuton dito. So, okay. Sige. So, karon, kay at least Petro nasabtan na na mo, di ba? At least nasabtan na mo nga kanang mga himantayon nga mga Hudyo dinha, pareha mong pagtuo. Nga naay giilang mahugaw nga mga pagkaon. So next na sige, isunod na pag argumento. Sige. Oh. Next verse, verse 3. Sige. Okay. Sunod ha. Okay. Kay ang mga Hudiyo god, ani ha? Kay ang mga Hudiyo labi na ang mga Parisiyo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang katigulangan. Oh. Dili sila mukaon kun dili una sila makapanghinaw. Oh. Ilan ni kaugalingong doktrina wala ni sa Ginoo gitudlo. Sa ila rin katigulangan wala ni sa Ginoo. Mo ni ilaha nga kinaiya na sila ning batasana. O mukaon sila Naa ba kay mabasa din na nga dili ni Dili gikan sa sila Ginoo mukaon kun dili sa katigulangan? Di pa. sa hustong Bye, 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 bye. Bye. Bye, bye, bye. Ginudungaga man imong nasulat, wa man kay mabasa din na nga dili ni gikan sa Ginoo. Ay, dungag-dungagi. Nya asa man mabasa nila kaning kay sige tagay ko Di, ng bersikulo aning Ayaw, di ba? nasa kuan. Ayaw dungag-dungagi Kay ba? nga sa Ayaw Ginoo ni. dungag-dungagi kay di ba, Tagay ko ayaw bersikulo ano dungag-dungagi. mabasa Ikaw na gani nag-ingon ka ganina kay imong gilito. Di pa. Bye, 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 bye. Ikaw may naglito ka ganina, di ba? Ingon pa nimo ka ganina dapat kung mulitok ilitok nimo na ay mabasa. So karon niingon man ka nga, okay ni dili man na sa Ginoo, katigulangan na nila. Wa man kay mabasa din na, ay dungag-dungagi. Di paminaw sa. Kini akong gibasa og imo ning subayon kini nga pagtulon-ana sa ilang katigulangan dili ka kabasa sa daan tugon ani. Mao Kini ba? giingon nini kay ang mga Hudiyo god labi na ang mga Parisiyo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan dili sila mukaon kun dili una sila makapanghinaw sa hustong Sige na. paagi o mukaon bisan inig-abot nila gikan sa merkado gawas kon makapanghugas una sila. May daghan pa mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa tasa, kulon, panaksan og bronse og mga higdaanan. Oh, mao ni kining gisulti nako diri, kining gibasa nako. Dili nimo ni mabasa sa Daan Tugon. Dili Sa na mo ilaha ni yung katigulangan. Oh, paminaw sa. Oh, Dili na mao. Sige na kag Si Kristo man iyang kaatbangan ni istoryahan man sila, paminaw sa. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo. Ah, niya na? Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong katigulangan? Ah, nangaon sila nga hugaw og kamot. Oh. Nangutana sila kang Kristo. Ari na. Sige, human. Ah, Sige, si sige. Jesus Ari na. mitubag. Ah, ari tubag ni si Kristo. Mga tigpakaron ingnon. Wala gayud masayop si Isaias iyang panagna mahitungod ninyo. Sumala sa naisulat. Kini mga tawhana nagpasinungog kanako sa pulong lamang, apan layo ang ilang kasing-kasing. Ha? Ang kasing-kasing layo nako. Kawang lamang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Tanawa, nasabtan nimo. Ah. Yeah. Sige, continue, Si continue. Kristo. Continue. Ang ilang gitudlo balaod kuno sa Dios pero sugo ra nig mga tao. Muna yung mga doktrina nga ilang gisunod nga wala gitudlo sa Ginoo, balaod ni sa tao ang ilang gipadako. Ha? Muna sabtan nato. Idiretso 14 daw. Sige, Kay Kristo. mutaas na kayo. Magsunod Diba, ka diba? sa pagtulunan, Diba? wala gitudlo Idiretso sa 14 Dios. Tipa, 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 Ipagsamba tipa, nimo tipa. walay pulos. Tipa, Oh, palihog basa, na ko basa. pakibasa, tipa. Palihog na ko pakibasa sa uluhan sa 14. Kung continuation ba na siya gikan sa chapter verse 1. Aboton ta Lagi, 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 kataas lagi, ni nga sulat. Lagi, lagi. Kaya motawag ka lang, masamot ang atong oras kataas eh. Nga pagkauman, di ra ba ka Ay, dili man matarong nato tubag? masabtan o Diretso, nato masabtan diretso, ang istorya diretso, ni. diretso, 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 Kaya nyo diretso. Sige, Para mo putol. sige, sige. Diretso sa Sige, 14. dili putol, dili putol. Diretso sa 14, kaya na uluhan di, abot pasabot laing subject. Sige. Lain nga Tanawa subject, na ang uluhan sa lain nga 14. statement. Basa na ako patiwasa sa ako kay ako mahinyong Basahan gibabasa na ni. lang, tipa, tipa. Dili man gud na mo ipoy punto eh. Lahi na nga subject kana sa verse 1 hangtod sa gitawag Dili, kong 13. sumpay Ug na kana sa istorya, verse 14 hangtod sumpay na, dili sumpay. sumpay eh. Kung siya Dili sumpay, sumpay, dili sumpay. sa tawhana. Sumpay na, paminaw sa sumpay lagi. Laing, laing, Inyo mang dili putlo mao ni eh, dili istorya, mao. kadakong sumpay Dili ha. mao. Dili mao, dili mao. Ayaw pag patakag sumpay, makakita lang gani kag 14 ang sunod, moingon na kag sumpay. Tanawang statement kung sumpay na. Taas na nga istorya, taas na nga istorya lagi, Unsa taas na nga man kaoy? istorya. Ang imong gibasa, ang imong gibasa nahuman siya sa 13. Ang 14 Loy, loy. kung basahon nimo naa na pod siya laing uluhan. Lain na Wala, pod wala, na nga wala, wala na. statement. Ay, ayaw bel pamakag pareho ba tang Biblia gibasa? Tipa, tipa. Mr. De La Cruz. Unsay kiingos bersikulo Mr. De La 23? Cruz. Kining Mr. De La Cruz. tanan gagikan sa Mr. sulod De La sa tao. Cruz. Og maoy Oy. makapahugaw kaniya. Oy, Mr. De La Cruz. Bersikulo 23 kataas ana. Migo, Wa migo, migo, makasabot, ana. migo, migo. Migo, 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 ani ba? Kanang gibasa man gud nimo sa uluhan 7 ang pagtulunan sa mga katigulangan. Mo na ang first subject. Ang second subject ang makahugaw sa tao. Di ba? Naibabasa, di ba? Tanawa doon na. Ug wa pa ko na makak. Ug na makak ba ko? Baka makak, ug na makak ba ko? Pareha ta gibasa eh. May balita nga Biblia eh. Basa ko dire. Dili lang, dili lang pasagay kay ngano man layo na kasi gidaamtan eh. Grabe ani kanimo Mateo 15 o Marcos 7. Mateo 15. Ay, Na Dili sa Mateo San 15 na Marcos. ako na. Ay, tama, ay, ayaw, kuan, ayaw tawag ka ng gaganda Basahin. ng bisag asa. Ato na hiktan, bro, sa luwat ha. Kining tawag ining uluhan sa bersikulo 14, pwede ba din basahon? Duha ka libro. Tipa, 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 tipa. Kanang tawag anang uluhan sa bersikulo 14 ba, pwede ba nimo basahon? Ay basahon lagi nako pero ay ko ayog sa ilo ini mo ban ari na akong gibasa. Dili na ba na mo issue na to eh. Laos na ako na. Gipasagban na ka na mo ang Ilaw kanina, na kag gihimo ni mong alibay, tipa. Gihimo ni mong alibay ang 7, 1, 2 hangtod sa tawag anang 13. Kung nakita na mo kanayo na kasinain ang imong gibasa. Ang issue din is another Dili, dili. paragraph. Basta di lang kamo Tipa, tipa, di lang kamo dili uyon mao. sa istorya gikan sa danan Dili gyud ka na mo uyonan kay nag-alibay ka na eh. Nimo na nga bago na Remember, alibay it is a loser's argument. Mr. De La Cruz, kanang imo ang gibuhat is loser's argument na eh. Another paragraph ang verse 14, verse 14 na hangtod sa gitawag og 23. 23. Another paragraph na, ha? Another paragraph na. Kung natuan ko Sumpay ang na. Tanawon. Basta ang verse abot sa 23, nagisgot man Ay, ang sa mahugaw. di lagi Nangaon tanawa nga lagi hugaw. another another Ang subject istorya, ba? Another subject. Nangaon o nga hugaw, hugaw ang Dugayan na topic. Makasabot oy. Oy, Ikaw mo another subject na. Hugaw ang Per topic. Subject na ba? Per subject. Per subject. Kanang gibasa nimo sa uno, ang subject ana ang pagtulunan sa mga katigulangan. Ang kanang versikulo 14, ang subject ana, Hugaw, nganong maabot man ka sa tawag ana sa katigulangan nga ang atong subject is kato nga makahugaw sa tao? Ah. Mao lagi mobasa ko ana, pero basahon sa nato Ay, unsay ayaw lagi, uluhan aron masabtan lagi, ang tibok istorya. Adi, ang uluhan, Di mo bro, uluhan mabasa na lagi, ha? Di mo na di Bro, kasabot. Mr. De La Cruz, Imo basahon. Dante, Dante, doon sa paminaw sa uluhan na lagi, ha? Dante, paminaw sa, paminaw sa, paminaw sa. Ang ato amang kong gihisgutan dinhi, ang atong sharing dinhi, mahitungod sa mga mahugaw ug mahitungod sa makapahugaw sa tao. Wala ta nag-sharing og pagtulunan sa mga katigulangan, mao nay sabta. Nganong imo maminggiguyo diha sa pagtulunan sa mga katigulangan, nga ang imong pangutana mahitungod man sa mga mahugaw? Nganong giguyo ayaw mi guyuda sa imuhang Nagisgot ko sa mahugaw. pagsabot. Nya. Ang uluhan sa istorya, giingnan ka nga atong basahon tibok istorya kay mubasa mo putol. Dili man gud na, di pa dili lagi na lagi. Dili Duha na man ka uluhan ang naa din na. Mr. De La Dili Cruz. man mao ang uluhan. Ang uluhan sa 14 ang makahugaw sa tao. Ang uluhan pod sa uno pod Uno. ang pagtulunan sa mga katigulangan. Ug moadto pud ka sa 6 sa 53, ang uluhan giayo ni Jesus ang mga masakiton dito sa Genesaret. Okay, sige. Putlon ta na kay di man Ayan, ka na. di ba? Sige. Dili ba? Giilad man gud nimo. Sige. Mo na ba Sige. nagtuo may makalusot ka sa San Marcos City. Nya pagkahuman, Sige, sige. pagkahuman pagkabot Putlon sa na to. 14 kalay Balik tinae. sa 14. 14. Kay dili man ka mooyon sa ko ang Di pa, una-una. di pa. Pwede ba Balik nimo sa 14. basahon ang uluhan sa 14? Ah, pwede ba nimo basahon ang uluhan sa 14? Ah, ako'y basa. Unya gipaduol pag-usab ni Eh, Jesus. Uluhan, uluhan. Eh, pa, Uluhan ang na uluhan, basa. ang uluhan. Oh, Ang uluhan sa. makaugos tao. Ah. Yun! Ah, makahugaw sa tao. Yun! Ang makaugos tao Mao na ari sa. punto. Okay. Oo na. Ah, sige. Unsa daw Unya, makaugos tao? sige, Sige daw, isa sige pa. daw. Basa daw. Paminaw sa. Okay. Ako'y basa, inikahuman ako og basa, usa pa ka mangutana. Hudto na ko ni basa. Sige, hot down. Okay. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawan o giingnan sila. Pamati mong tanan. Sabta ninyo kini. Bisan unsang musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadto mugula kaniya. Sa diyang mibiya na siya sa panon sa katawan og misulod sa balay, gipangutana sa siyang mga tinunan mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus: "Ang inyong pagsabot sama ra sa uban. Wala ba diay kamo kasabot? Bisan unsang musulod sa baba sa tao dili makapahugaw kaniya, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan." Yun. Ah, awinaw ha. Okay. Teka, mangutana ni. Ug unya, Ug mugula sa i-continue. iyang lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, ah, padayon. Iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Pagka mo? Boom! Sige. Karon, Sige. Ayos! Padayon. Ayos! Ayos! Karon, hey, pangutana. Oo. Pangutana. Ah, sige, pangutana. Ikaw na pangutana, bro. Salawat, kaya ko sunod. Okay, mangutana ko. Kini bang pagkaon ug humba mugawas ni sa hilit sa lawas o mugawas pinaagi sa baba? Tubag. Mugawas sa lubot, Okay. Kini bang pagkaon mugawas sa lisod lubot ah, pero dili kini siya bang, ay, pagkaon. Ako i-elaborate ako po tana. Kini bang pagkaon sa litson baboy asa man nimo gawas, sa hilit sa lawas sa tao o sa baba sa tao? Sa hilit pero dili siya pagkaon. Ah, kasi sa hilit dili pagkaon. Ingon ni Kristo, paminaw ha. Kay ang pagkaon, ah, paminaw, paminaw sa oh. Ah. Ano siya? Ah, paminaw sa. Ah. Ah. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing. Ang giingon ni Kristo, ang pagkaon dili mosulod kasing-kasing. Ang baboy, nag-ingon ba si Kristong pagkaon na naron? Dili. Kanang giingong pagkaon ni kato man ang mga ginakaon sa mga Hudyo. Oh, pagkaon gani, but pasabot kato nang ginatugot nga mga mananap. Ngunay pagkaon. Pagkaon man ang gisgutan diri. Wa man mag nga ang dili question, sir. Isulod pwede man, pero dili siya pagkaon. Ang baboy di man na pagkaon. Gipayo ni Kristo nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Way labot ang baboy anak, ang baboy dili na pagkaon. Tanang pagkaon pwede kaonon. Oh, mga tanan. Follow up. Unsa may makapahugaw sa tao? Ang musulod sa iyang lawas o ang mugawa sa iyang baba? Ang mugawa sa iyang baba. Asa man na? Gikan man sa hunahuna. Unsa may hunahuna sa makapahugaw nimo? Paminaw sa. Kanang ning gawa sa imong baba, paminaw sa. Kanang ning gawa sa imong baba, nay hugaw. Ngano man? Paminaw sa, nay hugaw. Oh, nay hugaw ni sulod sa imong baba, ning gawa sa imong baba. Pag-ingon sa Ginoo nga ang baboy mahugaw sa mga Hudyo. Karon niingon ka nga dili na hugaw. So sa ato hugaw na mo nay hugaw nimo kay nisupa ka sa gidili. Pero pagkaon dili na supa kay pagkaon bisag unsang pagkaon malinis na matupan ni Kristo. Ikalibang ra na. Basta pagkaon, pero dili pagkaon pwede nimong kaonon sama ng baboy, di man ang pagkaon, pero gikaon lang ninyo, gihimo ninyong pagkaon lang sa inyong una-una. Sige. Sabtan nimo? Sige. Sa imong pag-ingon nga ang makahugaw sa tao kadtong mugawas sa baba o dili kadtong musulod sa iyang tiyan. Kung ang baboy ba isulod nako sa akong tiyan, but pasabot nga dili ko mahugaw kay ang makapahugaw kadtong mang mugawas. So uyon ka karon, naay nahugaw nimo. Ay sa wa pa ko mahuman. Ayo sa sapawi. Wa pa ko mahuman og pangutana nimo. So uyon ka karon nga kung ang baboy isulod namo sa among baba ang humba sa baboy, dili nang baboy ha kay di man na masulod sa baba, kinahanglan man na nimo gihawon. Kung ang humba sa baboy isulod namo sa among baba, dili ni makapahugaw kay ingon ni Kristo ang mosulod sa lawas sa tao dili makapahugaw kaniya. Uyon ka ana nga giingon ni Kristo nga ang mosulod sa baba sa tao dili makapahugaw niya. Kung ang baboy ipasulod na sa baba nimo, ikalibang ramana ang nakapahugaw nimo, so, dili kanang gikan sa imong kasing-kasing. Dili makapahugaw. Kay ikalibang man dili ang nakapahugaw nimo. Ay sa dili kay ikalibang man ingon man ka kay ikalibang ra man na. So uyon ka nga ingon ni Kristo nga ang mugawa sa lawas sa tao dili makapahugaw kaniya. Wala ka mahugawi kay gikalibang, nahugawan ka sa sugo kay gisupak nimo. Tama, kay wala mahugaw. Gikan man na sa kasing-kasing. Bro RJ. Sige, wala pa wala ka mahugawi kay gikalibang nimo to. Nahugawan ka sa sugo paningon sa Ginoong ayaw. Diha ka nahugawi. Okay. Gikan man na kasing-kasing nimo. Diha ka nahugawi. Niya akong pangutana, Mr. ano, niya akong pangutana, Mr. De La Cruz. Ang gisgutan sa 14:15, ang gisgutan sa 14:15, pagkaon nga mahugaw or pagkaon nga dili mahugaw? Kasi pangutana nimo? Kanang gisgutan sa 14:15 ba? Kanang gisgutan ni Kristo sa 14:15 ba? 7:14:15. Para na sa pagkaon nga mga mahugaw, mga makahugaw sa tao o katong pagkaon nga dili makahugaw sa tao? Wala may pagkaon nga makahugaw. Eh, sa pagkaon dili na makahugaw. Binuang man ang imo. Ay sa di pa ayaw ba? Ang makahugaw katong dili pagkaon. Ayaw pag-evade sa question ba? Walay makahugaw sa pagkaon. Dali. Inyo mo kumputlon. Tipa. Dili lang may akong question eh. Ang akong question, ang gisgutan ba ni Kristo limpyong pagkaon or katong makahugaw nga pagkaon sa tao? Wala may hugaw sa pagkaon, bro. Basta pagkaon na limpyo na. Ikaw na din nag-ingon. Walay pagkaon nga hugaw. Kay dili na hugaw, dili na pagkaon. Basahon na ko. Ingon ka nga walay pagkaon nga mahugaw. Ingon pa din, unya gipaduol pag-usab ni Jesus, kaniya ang panon sa katawan ug miingon sa kanila, pamati kamong tanan. Sabtan ninyo kini, bisag unsa ang musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ngano man, kaya ang pagtulunan, unsay labutan ang pagtulunan, ang makahugaw sa tao, dili. Dili pa tumag ako, nangutan ako. Sumala sa gisulti ni Kristo, unsa itawag anang issue din Kay o ang subject? pagkaon. Eh, pati, tumaga ko, nangutana man ko, tumaga sa ako, unsay issue din ang makahugaw sa tao o dili makahugaw sa tao? Ang issue din eh, ang makahugaw sa tao. Yun. Kanang gingon nga makahugaw sa tao nga sumala pa nimo nga mao'y issue din na, may tungod sa pagkaon o dili sa pagkaon? Ang issue din ha, nga pagkaon dili makahugaw. Yun. Very good, very good. Kay issue mo din na nga pagkaon nga makahugaw sa tao, kini bang gitawag og baboy sa panahon ni Ginoong Kristo? Pagkaon ba ni nga makahugaw sa tao kani adto o dili pagkaon nga makahugaw sa tao? Ang baboy di kay mahitabong pagkaon, bro. Wa Di ba? kay mahitabo Di nga ang ba? baboy mahimong Mahugaw gani pagkaon ba? kay hugaw gani dili na pagkaon. Oh, so ang Wala na sa ipasabot- nahuna nila sa una kay mga Hudyo so to ang sila. Lagi. So, ang Isulod lang sa inyong ipasabot- nahuna ang baboy. So kini giingon din na nga makahugaw nga pagkaon, unsa man na ka mga mapangas pagkaon nga makahugaw sa tao? Wala may gisgutan din na nga pagkaon nga mahugaw kay ang pulong hugaw dili Ayaw lagi, ayaw Walay mag-ibig makahugaw pagkaon sa gani pagkaon. ang makahugaw sa tao gani. Pagkaon Di gani ba? walay hugaw na. Pagkaon di ba? Ingon na gani ang makahugaw sa tao refer sa pagkaon. Tipa. Ingon gani din nga ang makahugaw sa tao refer sa pagkaon. Ha, ingon din oh. Oh, bisan unsa ka mosulod sa ba sa tao dili makahugaw. Ang conclusion din eh, wala ba di ka mo masayod? Makasabot bisan unsa ka mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya? Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan. Ug unya mogula sa usab sa lawas. Unsa man di ang mosulod sa tiyan? Pagkaon dili? Pagkaon. O pagkaon. Pasulod. Sunod, sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag na mahimong kanon ang tanang pagkaon, sakto? Sakto, basta pagkaon. O, kini giingon na mahimong kanon ang tanang pagkaon. Pag ingon niya nga tanang pagkaon, uyon ka nga kana nga panahon na giila sila nga dili pwedeng kanon. Kay mahugaw. Na, sumala sa Levitico kay mga Hudyo sila. Oh, so, okay. So karon kay naa sila giilang mahugaw anang panahon na. Sumala pa na Ginoong Kristo nga dili ipakaon kaniya to. Ipakaon na tanan o dili? Dili kay mahitabo kay ang tanang ang gipahayag ni Kristo mahimo ang tanang kanon. Ay, wrong, tanang wrong. pagkaon man. Balik. Ang Oh. ingon ni Sa Kristo pagsulti mahimong niini, kanon tipa, ang tipa. gipahayag. Paminaw sa ingon si Kristo, ipahayag ni si Kristo nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Pagkaon ang Okay, gipasabot. Ayaw iapil ng baboy kay wala maapil sa pagkaon. No. So buti pasabot, kini nga panahon naa sila gidili nga pagkaon, sakto? O sakto, Tanan ay mo. gidili. Oh. Kay mga Hudyo sila. Pwede ba nimong isulti? Pwede ba nimong isulti kung unsa pa man gidili nga pagkaon? Levitico 11 sa mga Hudyo gitudlo. Oh. Pwede ba nimong isulti unsang apil dito nga gidili sa pagkaon? Ay kadaghan bro, basahon tanan tong Levitico 11. Diba? Pwede ba nimong 14, isulti? basahon So, nato. apil ang baboy. Apil ang baboy. Oh, natural apil na Levitico 11. Unsa lagi sulti ni Ginoong Kristo? Ipagkaon ang tanang magkaon o dili na? Basta makaon, basta pagkaon tanan makaon. Ah, okay. So ang kining karne sa baboy imuha ning matadahon. Pagkahuman imuhang adobohon. Makaon dili? Pwede kaonon pero dili pagkaon. Ah. Gihimo man gud ninyong pagkaon. Bro. Meron sa. Dili oy. Gihimo ninyong pagkaon. Pwede kaonon. Hikog, dili oy. Wala gingon Ang dinagi imong pagkaon. Tipa. Mali. Ipaila ni Kristo Mali, unsay mali. mahugaw Wrong, kay wrong, dili wrong, wrong, nganuman. wrong, Kay wrong. pwede Wrong, tipa, tanang tipa. kanon. Ah, tipa, Bisan tipa, mga tipa. mahugaw, Ah, pwede. wrong. Wrong ka, ha. Giklaro Wrong, din ni wrong. sa 14. Giklaro din ni sa 14, ang issue is about pagkaon. Na ay pagkaon Oh, pagkaon nga daw. mahugaw, na apoy dili pagkaon nga mahugaw, sakto? Oh, Eh, tagay kong Sakto, bersikulo dili. nga naay pagkaon nga Sakto mahugaw. ba dili? Nga naimo siyang Ang issue pagkaon. dili, tipa, ayaw kong itawag anang ikuan, ayaw kong ilikoy-likoy ba? 14, 15 hangtod sa gitawag og 19, ang issue din hindi ba pagkaon? Pagkaon ang gisgutan. O pagkaon. Dili ba ang issue ko din nga naay pagkaong mahugaw o dili pagkaon nga dili mahugaw? Walay issue diha nga naay mahugaw ang Naay imong issue, pagkaon. wrong, mali ka. Wala gisgutan. Naay issue din oh, ang gingon din oh. Bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya kay ang makahugaw sa tao kadtong mugula kaniya. Kanang mugula kaniya nga makatawag ang di makahugaw sa tao, unsa man tong nga mugula pagkaon dili? Gikaon niya o wala? Sabta ang igistoryahanay o kinsay giistoryahanay. Ikaw ang dapat mo sagot. Eh pati pa, tumagal lang ko sa akong pangutana. Tumagal lang ko. Kanang giingon din na nga giingon baga mosulod sa iyahang gitawag og baba, gikaon wala? Gikaon, pero pagkaon ang Gikaon. gipasabot ni Kay Kristo. oh, Bisag kay unsa mga gikaon man. pagkaon malinis. Kay gikaon man, ang giingon dinhi ang makahugaw sa tao. So uyon ka nga gi emphasize ni Kristo nga kanang panahon na nga gikaon nga gitawag og kanang ilang gikaon nga gidili kadtong mga mahugaw nga pagkaon. Di gimahitabo, bro, kay mga Hudyo wa sila kakaon mananap na mahugaw kay mga Hudyo sila tanan. Ayaw tawag anang kuan ba? Ayaw kog tawag anang ibig sa issue ba? Kay nahikog ka na eh, 14, 15, pag abot sa tawag anang conclusion, klaro nga pagkaon ng gisgutan. Pag ingon nga tanan Oh, pagkaon, gitawag og lagi, pagkaon pananaw na gisgut na sa gidili o gitugot na pagkaon. Ay, Wala binuagan mabasa man nga nimo. ang gidili gihimong pagkaon, wala. Wala Di man diha mabasa. kabalo mo sabot. Kay ingon Kristo, Balik ha, balik, balik ha, balik. Bisag mosulod sa iyang baba kay kalibang raman kay ang mahugaw ka na nagagawas. Iyang gispasabot nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Unsa may makahugaw? Kanang gikan sa imong kasing-kasing. Lagi, lagi, lagi. So ang buti pasabot lagi. So ang buti pasabot lagi. Oh, sige. Granting without admitting na, sige, walay labot ang tawag anang karne sa gitawag og baboy din na kanang imuhang tawag anang gingon. Granting na without admitting. Kanang bang gisulti ni Ginoong sa nga pagkaon nga gidili sa mga Hudyo kani adto nga dili pa kay mahugaw kini alag kanila. Nag-refer ba na dito sa gitawag og mga pagkaon nga gipakaon nila sa dili gipakaon? Walay mabasa sa Biblia nga ang mga Ayaw, mahugaw giingon ni Kristo ayaw, lagi. Pagkaon wala. Mga Ayaw kong pagkaon tawag ang anang gipasabot ikuan ba? niya. Remember, Bisag unsa wala ipasulod isguti nimo. din ang hinlo nga pagkaon. Tipa, tipa. Wala gisguti din ang hinlo nga pagkaon. Ang gisgutan din ni pagkaon ang gidili kay makahugaw sa tao. Wala gisgutan. Ang meaning ganing pagkaon, mga gitugot nas Ginoo, meaning Ay, pagkaon dalam. Ug dili gani gitugot, Ay, dili na sige pagkaon unsa man mo. Kung naa ko'y mabasa sa Biblia nga naay mga pagkaon nga gidili, gitawag gihapon pagkaon bisan gidili. At kitahon nimo karong iya kasyawa. Oh. Sultihan ti ka. Naay Tipa, tipa, pagkaon nga tipa, gidili tipa, sa tipa. atong baka. Tipa, tipa, Paminaw tipa. sa. Ang gingon man gud nimo basta Naay basta pagkaon tawag nga ka ng gidili, Tipa, pero tipa, dili na tipa, siya tipa. baboy. Tipa, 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 tipa. Ingon na gani kaga ganina, mga hugaw, apil ng baboy, kay dili ipakaon. Kaya ay magkaon. Dili. So pagkaon siya. Gidili lang kay mahugaw sa mala Bersikulo nila. nga Tipa, tipa, tipa. Basahan ta kag Ingon bersikulo pa nimo nga gidili. kaganina, tipa, tipa. Ingon pa nimo kaganina, basta pagkaon gitugot gyud na. Basta tawag og pagkaon gitugot gyud na. Kung naa ko'y tawag anang mabasa sa Biblia, kapitulo bersikulo, nga kanang giingon nga baboy, giilang gihapon nila pagkaon apan gidili lang sa Leviticus. Admitahon nimo nga tawag anang bakakon ka ug namaka kaniining maong panahon na. Tagay ko og bersikulo nga ang baboy Ayo sa pagkaon. isa tubag ako. Gidili na gani kay kanoon. Kay mabasa nga ang baboy pagkaon. Sige, tagay ko na kog bersikulo nga ang Gidili baboy na gani pagkaon. kay makaon. Gidili na gani kay makaon. Ganang gidili kay sumala pa nila mahugaw. So gaya bago kasabot oy. Dili, tagay ko og bersikulo nga pagkaon siya. Gidili gani kay Kanang gidili, mahugaw kay dili na siya gani. pagkaon. Dili, dili. Mao bitaw gidili kay makaon. Kay para Oh, nila pwede mahugaw makaon. na ang pagkaon Dili siya sila. pagkaon. Oh, okay. So karon, kay Pwede tawag kaonon nimo ang baboy, mabitaw ang gikaon ninyo kay asa man ka pagkaon, nakakita pero nga, dili siya pagkaon. di ba? Asa man ka nakakita nga pwede makaon pero dili pagkaon? Kanang Uy, ingon si Ginoo diay Binuang nga na. ang baboy, Eh, isa, isa, isa. ang baboy kay buhat Ayaw ang sa. kuko. Nga. Oh, another question. Kung naa ko'y mabasa sa Biblia nga kanang giingon nimo nga dili pagkaon, ipaihaw niya, ipakaon gyud. Admitahon nimo karon nga iya kasyawa. Sige, tagay ko no kog bersikulo nga ang baboy Eh, pagkaon. di, kung naa, di kung naa. Mga mahugaw mga na. Apil ang baboy. Kung panalitan na ako'y mabasa nga ingon, Basta litan pag-ihaw po o kita. pagkaon. Dili sabtonon ha, basig sabtonon ha. Admitahon mo, Sige, dili sabtonon. Dili sabtonon. Basahin lang, basahin ta. Kung naa ako'y mabasa sa Biblia nga tawag ining katong giilan nila nga mahugaw ipakaon dito. Sige, be. Sige, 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 sige. So admitahon nimo nga magkakon ka. Sige, basahan ang buhat, Jess. So admitahon ba nimo magkakon ka? Oh, sige, sabton sa nato pod. Di, di, di. Kung literal ba gitong kaon? Di, literal gani kay ipaihaw gani. Usap na. Sige. Okay, sige. Sige, basahan. Basahon na to. Ito po ang sabton. Sige, sige. Ni ang Ano na to? sige, buhat, Jess. Ang punto, dili, no. Bro RJ. Usa nimo na basahon, ipadawat sa iyaha nga admitahon niya kung mabasa nga iya siya siyawa. Patawad sa iyaha. Kung mabasa Kay sayang nako, manggod. nga Sayang manggod, bro RJ, mubasa ka. Sayang kayo, mubasa ka, unya siya dili sa mudawat ana. Ang kunon niya sa gani. nga oh, ana, para di Basta sayang. mabasa ha. Basta mabasa kay ang punto din na kay ingon pa niya basta dili basta mahugaw dili na pagkaon. Dili Kung naa pagkaon. ko'y mabasa na ang Ako. langit mismo ha. Moyon ko, moyon ko, Painas, ha? Okay. Moyon ko nga iya ko siyawa, basta uyon po ka nga basta na tibok Korea. Di madugay na punta hapit na alas 12. Noon siya mo Ang subject matter Basta niya. ay lagot. Ah, Mr. Sa De La ron, Oh. kay mubasa Mr. De La Cruz, mamuputol. kadit lang. Kadit lang, Mr. De La Cruz. Mo na ron kay mubasa mamuputol. Siyora ay putol. Ay ko kilala ninyo. Paminaw sa paminaw, paminaw. Mr. De La Cruz, ang subject matter diha nga mabasa ang baboy Nga pagkaon. Pagkaon. Pagkaon kay mama nang pangayo. Sige, Mga sige. mahugaw ha, mga mahugaw. Oh, ayaw pagbuot. Ay, mo lagi. Pagkaon. Oh. Okay. Oh. Dili magod. Dili lagi. Ano magod na siya, bro, Ako, sa luwas ko, ko. Ano magod siya? Ang Paminaw iyang sa, magod paminaw sa. sistema, tipa. Ang imuha magod sistema, ang imong palusot kay para makalikay ka 7:14 15. Ang tawag ini mga mahugaw dili na nila pagkaon, di nila matawag na pagkaon. Oh. Manang ingon nga Imo ang yung tanang magkaon ni pagkaon. Oh, gihimo mong pagkaon. So karon, kung naa ko'y Oh, mabasa sa kana. Biblia nga kanang tawag kanang gidili kay mahugaw alang kaninyo. So, nya pagkaon giilang pagkaon, ang itahon nimo karon nga bakakon ka. Uyon lagi ko, pero basahon po nato ang tibok Oh, istorya. doon na. Basta Noyon moyon ka. nagpatawag ka nang mubasa kay noyon ka naman di na na ang kuna na lang Moyon ana. Ang kuna na lang Moyon ka. noyon naman di ka. Dili, dili. Moyon lagi ko, pero basahon sa nato ang tibok istorya unsay Di uluhan. di Kinahanglan madugay na sa ato ang magud tibok punta ba? istorya. Di madugay na Pero magud punta ba kung kung tawag putol, ang basahon ba? madahon Di ka ba, na. di ba? Di. Ang Malimbungan punto ka nila, na. pero naagi mabasa sa Biblia nga katong giilang mga pagkaon Ay. nga mahugaw ipakaon. Naag yun. Ay, sultihan ti ka, nagay Naagid bersikulo ba? pero sabton sa nato ang tibok Naa ba o istorya, ungoyon Di, ka. naa ba wala? Babagalan ko, Ay. naa wala. Mayon po gani ko, naay litra por litra, mabasa Naa, pero naa, sabton sa litra por nato ang litra. tibok Kay istorya. naa may litra por litra tuuhan nimo o dili? Oh, sabton pa pud lagi. Kay Tuuhan tibok dili. istorya uluhan ana. Tuuhan o dili? Duha man ka kapitulo. Lagi lagi. Tuuhan ba nimo o dili? Mooyon ko basta na masabot na ako ang tibok Tuuhan istorya dili. mabasa Di na to. tumagalan ko, Ha? tuuhan dili. Unsa ang pagtuog wala man wala sabta ang tibok istorya. Di lagi. Istorya. Oh, sige. Dili kay putol. Kanang giingon nga tawag anang pagkaon, sabton nga kanon o dili sabton nga kanon? Pagkaon gani sabton pagkaon gani kanon na siya kay pagkaon. Yun! Kanang giingon nga tawag anang sabton nga pagkaon, kinsa man tong ipakaon nila? Kadtong mahugaw o dili mahugaw nga pagkaon? Wala may pagkaon nga mahugaw, brod. Ang pagkaon gani ginatukot na sa Ito na Ginoo. ganina mo ka ganina, di ba, naigidili nga pagkaon? Wala mo Sa kumingon na pagkaon nga gidili na ako bersikulong gamiton nimo nga naay pagkaon nga gidili. Lagi ba, lagi ba? Kadtong mga Kay ingon mananap man nga ka nga, nga kuha kay ingon man baka. ka nga tawag anang sabto nato. So kana bang giingon nga pagkaon nga giilan nilang mahugaw kani adto mga mananap nga giilang mahugaw kani adto. Nga giingon nga pag-ihaw og pagkaon. Sabton ba na nga di kanon o sabton nga kanon? Ay. Wala ginagiingon na ko nimo. Moyon Tumagalan pa na, ko, pero basta dili sa nato tumagalan ko, tibok istorya, sabton nga moyon po ka. pagkaon. Kay dili Sabton ka nga kanon mohoyon, o sabton nga dili dili kita kanon. Tipa, magkahoyon. tipa. Sabton nga kanon o sabton nga dili kanon? Ay. Moyon lagi ko ana nimo basta Tumagalan sabton ko. ang uluhan sa Di, istorya. sabton nga kanon o sabton nga dili kanon? Ay. Og literalo nimo ng pagsabot Di ba kanang ko na buhat is literal magdili. Ang akong Siyempre, pangutana, kana kanon bang giingon na. nga pag-ihaw og pagkaon, kanon o dili kanon? Hoy. Wag nimo nauna nga ang pag-ingon pag-ihaw pananawon. Dugay ba dugay mo tubagoy. Kay ingon man ka nga sabton Wag gyud nimo nato. nauna pag-ingon sa So, Ginoo kanang nga giingon nga, pag-ihaw di ba, ug di ba? kumaon ka pananawon na. Oo. Sabton pa Kanang nimo giingon na. nga, Di na kanang giingon literal nga kaon. pag-ihaw, lagi lagi. Kanang pag-ingon nimo nga pag nakit-an nga pananawon, pag-ihaw og tawag ining kaon, sabton nimo na nga pagkanon o dili pagkanon? Pagkanon, pero sabton sa nato. Kanang giingon nga Kaya tawag pananawon kanang giingon nimo nga sabton nga pakanon or ipakaon. Kanang ipakaon din na nga giingon nimong sabton nga ipakaon, mahugaw o dili mahugaw? Mahugaw, pero sabton sa nato kay gikan sa langit. So uyon ka na karon. So uyon ka na karon based sa understanding nga naa sa langit na kadtong gitawag og mga mahugaw nga pagkaon giilang pagkaon. Og literalo nato na, bro, og sabot mismo ikaw wa So, ka kaon ana. So uyon ka karon na kanang giingon diya sa tawag anang buhat 10, kanang giingon ni mga pagkaon nga ipakaon nga mga mahugaw, uyon ka nga giilang ng pagkaon. Og akong uyonan nga mga mahugaw gipakaon Yun. pero pananahon gikan sa langit ang gisugo. Kay giyunan man nimo, so ayon ka karon nga tama ang understanding ni Ginoong Kristo nga ang tanang pagkaon bisa pag-giilang mahugaw nga pagkaon ipakaon. Ang akong giingon lagi nimo, ang buhat is pananahon na siya, dili na mo i-compare dito sa Pinayas mga Pariseo. No na ha? Ang giingon ako nimo, kining buhat Jess, pananahon, sabton. Ikaduha, kung ipit og karon, bisan gani og musunod ka anang balaura, dili may taon ka kay ang gitugot sa Ginoo mga mahugong ipakaon gikan sa langit. Bye. Dili gikan. Dili man gud ang issue na to, bay. Ang issue man gud akong gigukod ganong gigamit ang buhat Jess katong giingon nimo basta mahugaw nga pagkaon, di na pagkaon. Ipakaon man gani, admitido ka na ganing ipakaon. So wala kay lusot sa San Marcos 14:15. Dili so ang pasabot wala kay lusot. Di pa. So wala na kay buti pasabot wala lagi. So buti pasabot wala na kay lusot sa San Marcos 14:15 nga ang tanang mga pagkaon ipakaon. Silang mahugaw. O sige. Paminosa. Sige, tagaan ta na lang nagkuan kay nagkataas na atong kagabion na tagaan ta na lang kag kuan na migo ha. Tagaan ta na lang kag 2 minutos. 2 minutos migo, 2 minutos. Ang sogo pananahon. Ang nasulod sa pananahon mga mahunggaw. Ang mga mahugaw nga sulod sa pananahon mo'y ipakaon. Pero pananahon siya nga ang mga mananap mga ipakaon gikan sa langit, dili gikan sa yuta. Kung mosunod ka ato, ikaw mismo wa kay kakaon ato kay gikan to sa langit. Ikaduha pananahon ng buto, ikaduha ang gisugo mangani kakaon kay pananahon lagi. Munang sabton giingon ako, dili literalo nimog sabot. Nalibog mga ni Pedro unsay kahulugan sa pananahon, bersikulo 17. Nalibog si Pedro kung unsay kahulugan ato. Kanisa ka maglangit, di man to may tabong ihawon to literal kay panahon raman. Pero inyo lang giliteral tungod na sa inyong ginhawa kay mukaon mo gidili. Munang ang sambingay nga istorya gisabot nyo literal tungod kay namas inyong ginhawa nga ang baboy nahimo mo kung pagkaon. Pero basahon nimo na sambingay na nga ang buhat Jess. Kinsay gipasabot ni ana ang uluan sa istorya? Time. Si Pedro, si Cornelio, si Pedro, Hudiyo, si Cornelio, Hintil. Okay, time. Mali pasabot na ko nimo. Sige. Bro, basahan na maayo diha sabta aron ka makasabot ana. Kapitulo 10 o kapitulo 11 basahan tibok istorya aron ka kasabot kay basa kag putol nagtuod jud ka nga ang baboy makaon. Naipit na kay. So, dili oy. Bro Stalwart, ikaw unang moribat, Bro Stalwart. Okay. Unsa pagilipit na ako ang ipakaon ang mahugaw din ang mga unya ikatapos. Di na agabaw eh. Pasabot anang mahugaw, naas 21 sa bersikulo 2. Paminaw sa. Mr. De La Cruz. Naas bersikulo 28 basasa. Tumana eh, time na. Bersikulo 28 basasa. Unsay kahulugan ato? Time na gani. Di lagi kabawi lagi. 2 minutes. Dili, basa ang bersikulo 28, unsay kahulugan sa pananahon sa buhat? Basa ang bersikulo 28, na di ang kahulugan. Sige. Hilom na kay hilom na kay unang moribat si Stalwart. Pati. Dili. Ikaw may nadlok kay gusto ka mobawi, di na magkakabawi. Basa ang bersikulo 28, unsay kahulugan sa mga mahugaw nga ipakaon? Ay, lagi. Mahilom na ka ha. Isay ko pasabot ana. Mahilom. Okay, mahilom na ka. Sabta ang bersikulo 28, kinsay gipasabot. So, mahilom na ka, moribat na. Kami na pod kay kay imong panahon. Okay. Kanina gipangutana ta ka sa Marcos 7:14, unsay makapahugaw sa tao? Kadto bang mosulod o mogawas sa baba? Ingon ka ang makapahugaw sa tao kadto mogawas. Ipaluapan ta kag pangutana. So dili di ay ko mahimong mahugaw kung kining humba isulod nako sa akong baba kay mogawas raman siya sa hilit ana ka, dili ka mahimong mahugaw. So klaro Pero nahugawan karon. Imong kasing Ay, sa lagi. Ay, Wala mahugawi ang imong tiyan kay gikalibang naman to. Ang imong kasing-kasing mo nahugawan. Mr. De La Cruz, Mr. De La Cruz, human na man imong panahon. Human na imong panahon, Mr. De La Cruz. Mr. De La Cruz, human na imong panahon. Ay, sa salagbat. Ang ilong na lang, Kita ko hilom. nimo. Ah, Human na imong panahon ba? Man, dili wala ka mahugawi kay gikalibang. Pero nahugawan ang imong kasing-kasing. Ah, Mr. De La Cruz, human na ay, magug ka. Interpret. Ay, sa interpret diha. Kay gikan ba gyud to sa imuhang baba. So ikaw na mismo Di, ningon nag-ingon. lagi ko nimo, wala ka mahugawi sa imong gikaon kay kakalibang. Pero nahugawan ang imong kasing-kasing. Ako na ning panahon Mr. De La sa biya Cruz. ka oy. Kami na una. Oo. Di, gusto mo gud siya mabawi, mo na mabawi. Sige, go ahead, Ako na ning sir, panahon. si bro, Stalwart. Ikaw gani ganina nagistorya ka, naminaw minimo o pagmatunog ka ng saktong pamatasan. Kay kami Dili kay naminaw niingon man ko kami ganiha nimo. nga. Malagi. Ang Ayan, pagkaon ayan, mas ako, ayan baboy. ako sa pawi lagi. Paminaw na lang diha. Kay ako ang maning panahon. O di, oh. Mao na nga gikan gyud sa baba nimo nga nag-ingon nga dili ka mahugawan kung ang humba isulod nimo sa imong lawas kay di man na mogawa sa imong baba. Oh. Pero nahugawan imong kasing-kasing. Ay, ako Ay, na ning panahon. lagi. Ako na ning panahon. Oh, sa pa ka oy. Lagi sakit, gisakitan Kay gyud ka ba? Ah, gisakitan gyud ka Dili sa buhat Jess. Ah, sa buhat Jess. Ah, giprito kag maayo da ni Bro RJ, niingon ka nga ang kana di ay nga ipakaon kang Pedro kadtong mga mahugaw pagkaon. Oh, unya kana mga mahugaw pagkaon, gilimpyuhan naman na sa Ginoo. Ah, ay himuon man nimong way buot ang Ginoo. Kumo kay gipadamgo si Apostol Pedro dili na tinuod na. Oh, himuon oray nimong bakakon ang Ginoo. Bro, dili ko Ay, damgo. lagi saba, ay, lagi saba. Oy. Ayaw sa amo ana ning panahon. Oh, panahon na ni namo. Ang Ginoo ayaw kamo man gud mga SDA, gihimo ninyo ang Ginoong bakakon ba. Pag-ingon sa Ginoo nga ayaw lituka sa ayaw pag-ingon nga ang mga pagkaon hugaw kay gilimpyuhan na nako, tuuhi ang Ginoo. Kay pag-ingon niya gilimpyuhan, wala may imposible sa Ginoo. Magbuot di kung limpyuhan na niya mga pagkaong mahugaw. Oh, ayaw okay ang Ginoo. Ah, ayaw lagi wa pa sa baka akuan naman ning panahon. Ayaw sige ikaw bata nga kusion mo syagit tayo. Dili. Pabasa ko bersikulo unsay pagsabot ni Pedro kay isabot man ninyo literal ang buhat Jess. Dili lagi. Pasabot paminaw lagi paminaw. Di paminaw na paminaw na lang ni Pedro sa buhat Jess. Di paminaw na lang gani kay panahon naman ang mga muribat sa imuha. Dili panahon naman mo so maminaw na ka. Dili man ni debate. Lagi di lagi di magribat na gani mi. Ang discussion lagi ni debate ngano may isod. Gaya ba nimo kasabot oy? Ah, di bebe, dahil lang nga ato lang tawagan ng kuan. Pag dili pa ka musapo ko karon, i-remove ka ha. Basta musapo ko karon, i-remove ka ha. Ah, sige, go ahead, bro, Stalwart. Ah. Ang buhat Jess, hinumdumi nga dunay duha ka hugna diha nga kanang gitawag og sugilanon. Sugilanon mahitungod sa mga mahugang mananap og sugilanon mahitungod sa mga tao nga giisip sa mga Hudiyo usab nga mahugaw. So, ang gipasabot diha nga kadto mga Hentil nga kakaon og mga mahugaw, wala na nagduha-duha ang Ginoo sa pagpadawat sa mga Hudiyo haron nga mahimong usa na lang, no? Kay nga naman kining mga Hentil, tanaw kung basahon nimo ang Buhat 11, nasuko ang mga kauban ni Pedro nga mga Hudiyo. Kay nganong si Pedro nakigsalo og kaon sa mga Hentil? Subot pasabot to na ay, naunsa naman ka. Ay, lagi sapaw lagi. Ay, nagsapaw. Nagtubag na gani mi. Di tagay ko bersikulo akong basahon. I-remove ta ka. I-remove ta ka. Gani ulo ha. Tagay ko bersikulo akong basahon. Buhat 11. Buhat 11. Basahan niya. Kaon og mga mahugaw. Tagay ko bersikulo kuno. Buhat 11. Basahan ang Buhat 11. Sige, akong basahon. Sige, akong basahon kuno. Ayaw nagsaba-saba diha og mubasa ka. Ano di man pabasa kay? Ano di man hilom na lang basa. Hilom na lang diha basa kay ako man ning panahon. Ani. Bro Stalwart, tay panadali lang before ka magpadayon. So kini nga to ang program man gud gitagaan na tod panahon si Mr. De La Cruz nga tawag anang mamahayag kaganina. So after sa iyang time, panahon na namo mga Katoliko, naminaw ba tayo mga ginawa man kanamo gi-interrupt. So karon ang ako ang tawag anang kuan, last na nako ning warning. Mr. De La Cruz. Musapaw ka pagani samtang nag-istorya ang tawag anang speaker. So i-remove kita ka. Ha? Ah, sige, go ahead, bro, Stalwart. Sige. Og imong basahon ng Buhat 11, nangasuko kining mga kauban ni Pedro nga mga Hudiyo nganong nakigsalo si Pedro og kaon ni ana mga Hentil. So buot pasabot kay mga Hentil mo kaon gyud nagbaboy, naay humba, naay litson, naay kanang kilawin diha nga gi dalit sa lamisa. So kay kung wala pa na kilawin, walay litson, walay humba, di na masuko ang mga Hudiyo kang Pedro. So mao na nga duhay gipasabot niya na nagpasabot og gidawat sa Ginoo ang mga tawo nga mga mahugaw nga mga Hentil og gidawat pod sa og gipakaon pod sa Ginoo kadtong mga mananap nga mahugaw usab. Kanang Buhat 10 uyon, wala misupak ana nga panan-aw na og literal, nga naman ang literal diha kadtong mga mananap nga ipakaon kang Pedro. Ang panan-awon diha, ang kahulugan, kadtong mga tawo nga mga mahugaw nga mga Hentil nga makighiusa sa mga Hudiyo. Mala na, bro RJ, kay murag gisakitan na gyud atong amigo. Ikaw na pod. Okay, so sa ako kay mga pa yung panahon. Mga pa yung panahon. Kumana magud imong panahon na, Mr. De La Cruz. Dili. So dili siring man, dili man debate. Inyo na debate inyo na. Dili. Pa-end na magud ta. So mo lang kung sa kuan pa, sa mo lang amo ang battle. Ayaw mi buti pa. Dili man ni debate, ngano man nga mo balibad man mo nako musulti ko. Wala mi ni balibad, gitagaan man tong panahon kaganina. So ang sa ko ang karon, humana man gud ang atong diskusyon. Humana man gud ang ato ang diskusyon, humana ba? So ang buot pasabot, pa-end na magud ta kay hapit na alas 12. No, ang atong oras is alas 11:29. So mo na nag-final statement na si Bro Stalwart. Pagka ganina human sa imuha, siyempre amo agod yung programa, di ba? So ay dapat dili minimum tawagan ng kung si buhaton na mo dinhi sa among program. So karon ang mahitabo is ako na mapuy tawag anang muribat. After ani maghimo na ta og tawag anang kung sa panamilit ba kumbaga. So ingon ani. So ganina ato ang gigamit, ang ato ang gidiskusyonan is about atong San Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ug 15. So ang gibuhat ni Mr. De La Cruz para mo palusot siya sa iyahang tawag anang pangunahon na nga dili mao nga pangunahon na sa atong Ginoong Kristo, giatras siya sa 7. Niingon pa niya ang uluhan, ang uluhan. Dito siya nabuko sa uluhan kay bali duha ka tawag anang uluhan ang gisgutan sa kapitulo 7. Wa man ta maggisgot na hitungod adtong katong practice mga katigulangan. Ang atong gisgutan ang katong makahugaw sa tao. Karon kung ako ang tan-awon ang San Marcos kapitulo 7 14 hangtod sa tawag anang 18, makita nato nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo ang mahitungod sa gitawag og pagkaon nga anang panahona nisupak ang mga Hudyo tungod kay ang mga tawag ini mga Hudyo kaniadto naa sila gituohan nga mga mahugaw nga pagkaon. Pamatog ingon nga ang makahugaw sa tao. Karon nagapunting nag mga mahugaw nga pagkaon din na. Una ang konklusyon ni San Marcos sumala sa pagsabot nila sa gisulti ni Ginoong Kristo nga ang tanang pagkaon ipakaon. Nganong giingon mga tanan? Dili naman kay katong makaon lang o tawag ka ng mga hinlo lang. Ngano man tawag kay ana nga panahon naa sila giila nga tawag anang di kanang mahugaw nga pagkaon o dili ipakaon dito nila. Mo giingon ni San Marcos tanang mga makaon ipakaon. So karon ang imong alibay ingon na pud ka nga mas ang karne sa baboy dili man na makaon, dili man na gitawag og pagkaon. Pwedeng kaonon pero dili na siya gitawag og pagkaon. So karon mao na niabot ang Buhat 10. Ang Buhat kapitulo 10 dili na ingon nga maingon ta nga tungo kay pananawon ang gitan-aw, wala na nagapunting sa kamatuoran. Remember nga kanang gitawag og panahon klaro kaayo nang giingon nga sa tawag ana sa langit din na ang pag-interpret nga pinakauna ang giilan nila nga mga mahugaw nga pagkaon kaniadto, explicitly giingon ang langit nga tawag ini nga hinglo na. Wala ipakaon bitaw. Mo pa nangutana ko nimo si mga kaganina, kada bang giingon ni mga mahugaw pagkaon ipakaon o dili? Kung ipakaon, pagkaon o dili? So mayon ka nga pagkaon. So subot pasabot mali ang imo ang gibarugan kaganina kanang giingon San Marcos kapitulo 7 14 15 nga walay labot nila ang mga mahugaw nga pagkaon kay bisan ikaw mismo nituo og muuyon ka nga naay mga pagkaon nga mga mahugaw og dili ipakaon didto sa mga Hudyo. So pero kanang Buhat kapitulo 10, makita na nato nga gitudlo mismo sa langit ang interpretation sa langit bisag implied nga nagapunting didto adtong mga Hudyo at mga dili Hudiyo nga o tawag anang ipasunod Sa tawag anang sulod sa iglesia, pero ang langit na ay declaration nga naay mga makaon nga gihinluan na. Hinluan man gani ang tao sa nagkaanang gitawag og pagkaon. So mao nang hinungdan nga kami mga Katoliko, based sa declaration sa langit, basta pagkaon nga giilang mahugaw sa mga Hudyo, ipakaon na sumala sa balaang kasukan. Mao ba ang Colosas kapitulo 2 verso 16, ingon pang San Pablo, ayaw itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa inyong kanon o sa inyong imnon. Kana ba nagpasabot nga ang pangunahuna ni tawag ana ni San Pablo ni supak sa pangunahuna sa mga Hudyo? Uy, opo, ngano man tungod kasinungdan kana sila giilang pagkaon kani adto nga dili pwedeng ipakaon. Kana ingon niya nga ayaw itugot nga nay magsaway ninyo. Kaysa mo to mga hinawayon katong giingon nimo nga mga Hudyo nga mga himantayon nga pareha mong pagtulunan, giangkon gid nimo ganina, pareha mong pagtulunan sa mga Hudyo nga mga himantayon. Ngano man kaya katong mga Hudyo kani adto di mo kaog karnis baboy. Ikaw po di mo ka magkaog karnis baboy. Ang mga Hudyo kani adto mo ay nagpapatay kay Kristo kay Sabbath keeper sila. Ikaw po Sabbath keeper po ka. So mo na parehinte gyud mo. Di ba? Parehinte gyud mo. Mo na nga based sa kung sa nimo og bawi, di na ka makabawi sa naipit nimong mga argumento. Mo na nga samtang nag-istorya si Bustalwat gini na magsapaw-sapaw ka, nga naman kay gusto nimong tawag anang mobawi. So mo nang karon, pa-end naman ta, ugma na pod sa gabi, pwede man pud katawag anang mobalik dinhi sa ato Ay, ang mangutana ko. tawag anang kuan. Mangutana ko nimo. Pa-end na ganita kay alas hapit na alas 12. Di ko gusto makasambok diri. Ugma ato na i-continue ugma pohon. Ha? Di, ang May buntis, tungod anang mangutana ko pagkaon. kanang buhat, Ana, lagi, gadget lang. Ugma gani, ugma na. Ugma na kay hapit na alas ko ano, hapit na alas 12. Almost 10 minuto ka na, 10 minuto. Mangutana ko nimo. More than 2 hours, more than 2 hours na ka. Nya naa na yung tawag anang mga nangatulog po, di na po ko gusto nga makasama. Pasensya na kayo. So ugma i-prepare lang na or i-reserve lang na imo ang pangutana para ugma sa to ang tawag anang diskusyon. So mo na nga bisag unsaon nimo bawi, di na gyud ka tawag anang makabawi. So bro, Sige, sa literal ba, nyo, pwede sagot ba ang nimo buhatis. Ano, ilang gini mong nasikitan ba oh? Literal mo magsabot ang Sige, buhat, Jis. balik lang. Ang gitagas ko na nalibog kung sa'y kahulugan, ikaw kay libog-libog. Ang gitagas ko na nalibog, ikaw ang iyong mga kalibog. Sige na, sige na. So balik lang ugma ah. Bro, kuan na Mr. De La Cruz, balik lang ugma. Bro, Stalwart, continue na bro. Stalwart sa imuhang tawag anang kon i-promote ay ba imuhang channel o ang imuhang tawag anang page. Okay, bro RJ, no? Salamat kayo sa imong paghatag og panahon sa ako ah. Mga igsuon ako diya nga wa pa naka-follow sa ako ang page sa Stalwart, no? Bein Hong. Bago ra gyud in town ta naka-recover sa tawag aning restriction sa Facebook kay doon na tay mga nahimo nga komento nga murag sayop ni Facebook, no? Sayop sa pagsabot ni Facebook. Standard. So, oo. Salamat kayo, no? Og ako ang YouTube channel pod, I am Catholic Defender na ako 300 ka mga subscribers. Salamat sa mga nag-subscribe ug salamat pod sa mo-subscribes pa lang. Og ayaw pod mo kalimot mga igsoon sa ako ang mga followers pag-follow sa page ni Bro RJ, no? Rolan na sino. Mao ba jud ni ang imong kuan bro, official page sa Oo. Oh, karon mo ni. Mo Ang ni karon. katong kuan nimo ka Lee Catholic Apologist NCA? na pa to. Wala NCA. wala pa gid nabalik to kato sa page na to. Wala pa gid to nabalik sa tuwa kay Sa bantog, kuan to Bantog na bantog ra nga di nako siya makita kanang mangita ko sa imo kanang mag-live ba kag mahapon. Bantog rang di ko kakita nimo. So sa mga followers nako ay mo kalimot pag-follow sa kuan ni Bro RJ sa iyahang tawag ani nga page sa RJ Rolancino Apologia.argumento. No, magtinabangay ta sa pagdepensa sa kamatuoran, tabangan nato pagbutyag ang bakak sa ato mga kaigsuonan. Salamat Bro RJ Oh, ug maayong gabi. Okay. So, salamat po kay bro Stalwart. Shout out kay Sir Rural Pards. Mayong gabiin nimo sir. Si Ate ano ba ito? Kadali lang ha. Di naman gud nako kipaspas kaayo ang kuan sa unsa ni. Paspas kaayo ang tawag nag pop up sa ato ang mga tawag ini mga comments. Pasensya na gyud kaayo. Dili pa ato StreamYard nga mabasa gyud nato. So, ano pa? Excuse me. Yeah, may nagisgot. So, kana wala pa jud ni tagam si Dante de la Cruz mo gani sir. So, ang ato ang magud dinhi, ang ato ang ginapaningkamutan, nga ipasabot ato ato ang pagtuong Katolika. Nya ang kalahian magud dinhi sa mag live magud ta kay di nato makuan kay di ko kabalo pud usaon na pag-mute if in case nga tawag anang mosulod gyud sila sa atoa kay pato ganina dili maminaw. So mo na sunod ugma puhon, pag mosulod pa to ugma, so magsugod siguro tayo mga 9:30, 9:30 ugma puhon kay para at least pura og sayo-sayo. Nya bro, Stalwart, kining ato ang discussion karon ako anang ipasa dito sa Barrio Kawayan Religious Forum para ma-upload po nila dito sa ilahang kuan, para at least daghan ang mga sites nga ato ang gitawag og pasahan niya. Ayaw mo kalimot i-subscribe po ninyo ang channel ni bro Stalwart, katong I Am Catholic Defender ba to, bro Stalwart, tama ba? Oo. Og kining iyahang tawag ining personal account karon kining bro Stalwart Hongbin ba, tama ba ang pag-pronounce? Ah, bro, tama, bro. Oo. Okay. So i-subscribe po ninyo, i-follow po ninyo kay mo nagiingon nga magtinabangay ta niining ato ang kuan niya. Thank you po kayo kaganina kay niabot tag almost 100 viewers ganina sa ato ang tawag ining discussion niya. Ayaw po magkalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang page RJ Horolanciano the Second TV, Apuleya Argumento, and sa atong Kuya Apologist TV. Niya sa ato ang mga channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, ang atong ang RJ Sano the Second TV, ug usab sa atong Kuya Apologist TV. Tama tong inyong giingon, basig na na pwede katulog ron. Bugar jud kay ka, bro. Ah. Oh, sabot to makasulod pa to si kuan si Sir Roland Pards. So, ato ning sugda, atong gisugdan ning mga programa pinaagi sa pag-ampo, ato pag tapuson pinaagi sa pag-ampo. Bro, Stalwart, basig pwede ikay mag-lead. Okay, magampo ta. In the name ni Patris, Spiritus Sancti. Amen. Thank you, Lord, sa panahon nga imong gihatag kanamo. Ug salamat usab sa mga kahigayunan nga diin nagka-collab kami ni Bro RG may tungod sa pagpanalipod sa Santa Iglesia Amahan. Amahan, salamat kayo sa tanan nga mga kaayo nga imong gihatag kanamo ug tabangi kami nga unta daghan pang kaalam nga moabot kanamo kay dili kami makahimo kung wala ikaw, o Dios. O kini tanan among itugyan kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas, inubanan ni Birheng Maria. Amen. Sa ngalan sa Ama, Amen. Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, sa ngalan sa Tibok Perso sa okay, TV Apulia Argumento, sa kumang kaubanan sa LCA ug akong sparring partner karon si bro Stalwart na kami man na milit kaninyo temporary manlit ug ugma ang ato ang mag-live ko ugma buntag alas 10 nya kini pod magagabi ang page lang nga mag-live. Ug kami moingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Mayong gabi, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Viva. Salamat na, bro, salamat, bro. Thank you, bro. Okay. Salamat. Okay. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.